Patay ang usa ka iro sa Coronadal City dihang gipuspusan kini og kahoy ug gigulgulan sa usa ka 43 anyos nga lalaki. Ang pagpangabuso nakuhaan og video. Samtang ang suspect gipasakaan na og kaso sa tag-iya sa iro. Ani ang report ni Abby Caballero. Mao kini ang aktwal nga pagpanakit sa usa ka lalaki sa usa ka iro sa Barangay Bagong Silang, Barangay Santa Cruz sa Coronadal City. Gipuspusan kini og kahoy. Ug walay kaluoy nga gigulgulan sa liog sa usa ka lalaki. Itong iro, patay na siguro, nalipong na. Yung iguyo dito sa dating sa kalsada. Ni uli siya, pagbalik niya, nagdala na siya sundang. Motog gulgulan niya ulo. Ang suspect 43 anyos nga nailhang si Reynald Toco. Silingan matud pa kini sa tag-iya sa maong iro nga si Alan Mayo. Saysay ni Alan wala siya sa ilang balay ni adtong higayuna. Gitawagan lang matud pa siya sa iyang silingan nga nakakita sa pagpatay sa iyang iro ug gisend ngadto kaniya ang video. Murag na tripan ra ba ang iro diri kay niagi man lang to siya nagtambay-tambay dito sa may tindahan ba tapang namo. Kasi tao nga gitawag, nilingi po daw sa ihang iro. So nagduda na daw siya. Kasi takon siya. Pag uli matod pa ni Alan sa ilang balay, dali siyang mireport sa kapulisan ug daling gidakop ang suspect. 13 katuig na matod pang alaga ni Alan ang maong iro. Busa, sakit matod pa alang kaniya ang gidangatan ni ini. So wala dyan siya na ngayong pasaylo sa inyo, sir? Oo, nagyan. Bibit na pagaling ulo pag dito sa ilahaw. Sa karon balhog na sa prisuhan ang suspect nga wala na mihatag og pahayag. Samtang ipailawom sa psychological examination ang suspect. Nag-atubang kini karon og kasong paglapa sa RA 10631 kun Animal Cruelty Act. Ako si Abby Caballero para sa At Home with GMA Regional TV.